Meet my cousin. Hello! Beautiful cousin. Si Marilyn. No? Muna siya. So, ang among kinakusgang driver. Okay. Nakatugbong na siya kay kuan. Ikan sa BUKID. Gikan sa BUKID na siya. Bukid sa Misamis. Oriental. No? So, amo ni siyang isuri-suri po, ipadaplin po na mong dagat kay wa siya kakita og dagat pag anhin niya dire kay gabi man. So, tabuko nun og dagat na ilaha pero siya kitag dagat. So, pakito na to siya dagat. So, off to Luwai, Bohol. We're already in Albor. Okay, that's the church in Albor. And 1 town more. So, ato mi sa Luwai, Bohol. Okay, asin. So, this is Tabuani Bridge. So, na dito ang boardwalk, no? We are now in Luwai. Okay. Nakuha ka na yung tricycle. Okay, we're now approaching Luwai Bridge. Okay. Ano siya ang bago nga bridge sa Luwai. Okay. What happened to my camera? Okay. Okay, Luwai Bridge. Okay. Ano siya ang river niabot sa dagat. And okay, dito napita ang floating. May mga floating restaurants dito para mag river tour, okay, mag community tour katong naay mga Ita, okay, mga tribe sa Ita tribe makita while on tour. So we're now in Poblacion Luwai. Okay, so aning Poblacion Luwai, I think natay makita ng mga kuan pod no, karaan ng mga houses here. Una kuan na to. Okay. Ano siya, mga Clarin ancestral homes. Okay, si Marigi ato. Hi G. Labay sa mi sa inyo ha. So this is now the new Luwai Public Market. Okay. So bago na silang merkado. Okay, mo ano na sila. Ang ilahang merkado sa Luwai. And ato pag mi sa unahan, ato mi sa Tayong. Tayong, I think. Murag Tayong lagi. Okay. Morning Hills ba din na? Ito? Di ba ang Morning Hills sa Baclayon? Oh, Luwai. Sorry. Okay, so nice ka itanawon ang Morning Hills. Ano nga sa diya? Pohon. Okay. Nice kaayo, no? The hills are alive during the pita. Mas buangay jud kog tan-aw mga greenery kay makapa-relax. No? Maayo kay nature pa kaayo during the pita. Okay, na mga nipa. Okay. So murag dool na tingali ta. Dool na may. We're here. So, mo ni ang view. It's so nice. See? Relaxing. Sunset na. Okay. Naabot na jud mi sa seawall. Amo ang destination. Kay ang tuyo na mo ani mainit rami. Mang merienda rami. So, nalabyan man namo no when we went to Kandihay, nalabyan namo ni so among gibalikan gyud karon. Ya tuan na ang taga Misamis ning tan-aw na sa dagat. Okay, so this is a very relaxing place. Along the National Highway rani no, tulid rani sa balay. Straight rani kay National Highway. Although National Highway, dili kay tantong abog kay presko ang hangin diri kay naa sa dagat, no, daplin sa dagat. Og ilahang dagat, murag walay sand. These are pebbles, no? Mga pebbles gagmay tanang klases color na ay brown, na ay white, na ay black. So klase-klaseng pebbles
no, so di gid na sand dihang dapita, pero okay na pud kaayo. Very relaxing gihapon ang ambience. Basta dagat nagali murag ambot sirina man tingani kus una. Kay ma-amaze man ko ug mutan-aw ko og dagat. Kana silang duha gahuwat pa na kay padong pa mo order sa among pamainit. Samtang ako kuan lagaw-lagaw, galiraw-liraw ang kamera. Sea wall, capital C nga wall. So abi kog seawall sa dagat nga SEA. So capital C man dai siya. So no, nice kaayo ang sunset. It's so relaxing gyud. No? Labi na kay kanang ako whole week gatutok laman sa screen sa atong computer. No? Murag it's a welcome respite gid ni. No? So na ilang kon na clay pot gihimo ang kuan nila ilahang hunawanan, no, mao ni siya kanang muraog ang feel ani native. Native ang setup nya daplin sa dagat. Okay, so while waiting for our order, kay naka-order naman sila, maadto mi sa ilang bar. Naani sila bar. Okay. And nananghid ko din nga mosa kami sa taas, and I was informed nga naay meeting. So nananghid ko nga mulili lang kay kadyot. So mao ni ang malili dito sa taas. Nice gyapon, pero wala ko nakaayo og tan-aw dito kay basin og ma-disturbo nato tong nag-meeting. Okay, na diri ang comfort room, pebbles no ang lahang flooring. And mo na siya. Tuwa na si Marilyn. Nagkuha na. Kanid ay. Galabay-labay ko ganina. Wala ko naka-notice nga sculpture man di ani siya. So, mura og Sambat Mascara. Reminiscent of the Sambat Mascara Festival. Every December dinhi sa Luway. Celebrate gina nila no in honor of San Francisco Javier. So pa-photo ops punta din ha kay okay, so naabot na amo ang order nga halo-halo, no? Na-amaze ko silang halo-halo kay usually sa Tagbilaran nag-innovate na ang halo-halo. So kani very colorful ilang halo-halo. Okay, so mga traditional nga halo-halo, no, nga katong ice nga medyo kuan pa katong dili pa ang ice cream ang texture kanang ice pa gyud nga crushed. Okay, so lamian pod lami ang kanang halo-halo. Okay, so padulong na ni mahapon, mga I think 5 o'clock na ni 5:30. So mingit-ngit na og sugod nga kaon paghapon mig halo-halo. Di ba? Very colorful kayong halo-halo. Lami kay kanon. Ay candy kayo sa pananaw, no? Okay, so murag makakaon jud ka og ahat ingana nga kanang colors. Ug nihangad ko kay niabot na ang ilahang mga entertainers. Murag naa sila'y acoustic. Yeah, it's all you and me. Syempre, naabot na ang amo ang gi-order nga seafood pizza, no? And french fries, kaya itong millennial gusto ginumukaon og french fries. Millennial? Murag Gen Z naman siguro ning bataa. Gen Z. Burger and fries naman gining ilahang kuan. Okay, so lamian kay ilahang kuan no, pizza. Kay maklaro gyud nga naagi mga ingredients. Shrimp, squid, murag na scallops, I think. Murag naa gali scallops. So, tilawan ta. Lami day pod. Ang ilahang seafood pizza. Okay, sa ako ang nephew, iyang burger. No, Seawell burger. Nya, lami kuno pod.
Okay, so mo daw ni ilang bestseller sa ilang burger, ang Sewell Burger. Okay. And while si Marilyn, wala pa siya kahuman sa iyahang halo-halo. Iya pang ginamnam. Ni amaze ko kaayo ani nga lanterns. Simple ra siya, pero native, pero nice, no? Nice. Unya, kay gabi naman, naabtan man jud mi gabi nga, mga snacks raman unta mi ani. Di na jud mi manihapon ani tingali. So kay gabi naman, no, naanay mga nangabot nga mga dinner, no? Naabta namin sa mga mag-dinner. Yung mga families, na mga barkada, na ay mga klase-klase na, no? Sa mga groups of kuan nga nagabot for their dinner. So, mo na yung seawall along the highway. Colorful siya tan-awon sa gabi eh. Dali ra siya tuuron. And relaxing ang iyang ambience diri. It's worth paying a visit, no? Kanang mag-relax ra ka diri, tan-aw sa dagat, magpahangin. Mao na ang gi-offer diri sa seawall sa Tayong Occidental. Okay, so we're going Luway. home. And mo na siya ang Luway Bridge. Okay, so firefly watching over there. Mo na siya, pauli namin sa Tagbi. And hopefully makahapit pud mi atong Talaba. Okay. So nice na, no? Ang Luway Bridge kay hayag na. Hopefully sa tanang areas, coastal areas, maingani good pod. No, kutobra po dito ang hayag. Back to normal kuan lighting na diring dapita. So safe driving lang taani.